Mga adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis kini anyong amigog higala Father Mark Julius Casabas Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes sulod sa ikaapat kay Domingo sa ordinaryong panahon. Pebrero 3, 2026. Ang ebanghelyo natong pagbabasahon ug pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mibalik si Jesus sa pagtabok sa lanaw ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga gingandag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamay nga anak nga babayi nasakit ug nalisod na. Adtua intawon siya ug hikapa aron mamaayo. Ug bikuyog si Jesus kaniya, daghang kaayong mga tawo nga miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babayi nga gitanilinugan og nag-antos niini sulod sa napulog duha ka tuig. Bisan pag gitambalan na siya sa daghang mga doktor, nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang. May grabe na hinuon og nakadungog siya sa mahitungod kang Jesus. Busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kung mahikap ko bisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus, mitang-on dayon ang iyang talinugo og si Betania ang naayo na siya. Diha gibati ni Jesus na may gahom na migula kaniya. Busa milingi siya sa mga tao og nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti? Ang iyang mga tinun-an mitubag, nasayod ka na nga bitaw ang tao nga nagpunsisok kanimo. Busa nganong nangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti. Apan nagpadayon si Jesus sa paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap kaniya. Ang babaye nga nasayod sa nitabo kaniya miduol nga nagkurog sa kahadlok ug mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nitabo. Unya mingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot kaniya sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak. Busa nganong imo pamang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya, giingnan hinuon niya si Jairo ayaw kahadlok. Salig lang. Og unya wala siya laing gitugutan sa pagkuyog kaniya gawas kang Pedro og sa magsuon nga si Santiago og si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang nagkaguliyang og nabati niya ang kusog na hinilakay og pagminatay. Midayon siya sa balay og mingon kanila, nganuman nga nagkaguliyang og nanghilak man kamo. Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya o gidala niya ang amahan o ginahan sa bata o tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto o gihigdaan sa bata. O iyang gikuptan ang kamot sa bata o giingnan, talita komi, sa ato pa inday bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuigon og nagpulog duha ka tuig, mibangon og milakaw o gilabihan gayud ang ilang kahibulong sa nitabo. Apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon sa bisan kinsa may tungod niini og siya mingon, pakan-an ninyo ang bata. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ni Kristo karon Pebrero 3, 2026. Karon ang pagbindisyon nato sa ato ang mga tutunlan because the blessing of truths on the feast of Saint Blaise during February 3 gitawag kini nga pagpangayo natong pangalian ni Saint Blaise isip intercessor nato no nga mag-aalim sa mga may sakit sa tutunlan. Mga igsoon gyud ni Kristo, ako ang pagtimbaya sa ato ang mga kaigsuonan nga naminaw karon diha sa ilang mga tasatag sa mga panimalay, gitrabahuan og sa ilahang mga pagbiyahe karon asa man kamo nahimutang. Hinaot pa unta nga kamo pagagiyahan, pagaprotektahan kanunay sa atong langit ng amahan kay kita mga nagpanaw aning kalibutana
kanunay man kita nagsalig og nagalaom, kita kanunay giproteksyonan o gipanalipdan sa ato ang mga pagpanaw sa ato ang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Mga igsoon, nindot kayo ng ebanghelyo na to karon. Usa ka pagtuo nga inubanan sa paghigugma. Kana bitawng ang paghigugma sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak, ang usa ka pagtuo sa usa ka tinaniligan for how many years na nangandoy siya kaaliman pero wala gyapon niya natagamtam ang kaaliman tungod kay gipakita nga ang salapi dili day enough nga makapaayo sa taong masakiton, kundili the divine healer Jesus Christ is the only healer na makoy makaalim sa tanang matang sa sakit. Unsa man ang lintunganay o bottom line ang tanan ng mga igsoon. Tungod sa dakong gugma sa amahan, ang usa ka dako nga bitong high-ranking official sa mga Romanhon na si Jairo, iyahang gipakaubos ang iyang kaugalingon aron lamang nga makatagamtam og kaaliman og pag bitong bag-ong kinabuhi ang iyang anak nga gamayng bata. Sa to paday no, inana gyud ay ka-powerful ang love mga igsoon. Bisan pa og giituring nimo kaning tawhana as a stranger, you learn to be humble. You learn to bow down and you learn to kana bitong humble kay ka nga mangayo og tabang sa uban tungod lang sa maong gugma sa amahan ngadto sa iyang anak. So kung dili pa yung taon kung mas may patibabaw pa ang garbo sa amahan, wala na. Pag-ingon nga yung anak nagsakit, dayon namatay na, moingon siya, i-declare na niya dayon ng sakit o namatay ang anak. Pero tungod kay sa dakong gugma sa amahan, wala niya dayon gidawat ang maong balita, kundili nangayo pa yun siya last resort o ganun bitong nagpakaubos pa yun siya atubangan ni Jesus sa pagpangayo og tabang. Kabisan pa sa iyahang rangko, bisan pa sa iyang posisyon, iya niya pong giisip nga si Jesus gapon ang moong tubag sa iyahang unsa iyang suliran sa kinabuhi. Mga igsoon ni Kristo, inana gyud ang gugma no. Grabe gyud ay mabuhat sa usa ka gugma. Kung kana bitawng tungod sa imong gugma, mabuhat gyud nimo ang tanan. Bisan pa o kana bitawng ang imong mga barrier, ang mga gap, ang kanang matawag na to boundaries, ma-bridge the gap gid ay, ma-cross boundaries gid ay nato kay tungod lang sa gugma. O di na nga o ang tao bitaw na higugma, nakanumdum ko sa akong mga katigulangan kaniadto, tungod lang sa gugma, andam sila nga motabok og pila ka saba, pila ka suba, pila ka nga buntod ang ilahang tungason aron lamang makapamisita sa ilang hinigugma. Inana gyud powerful ang eros love nga makapawala og kahadlok, makapawala og kanang pagduda, makapawala sa imuhang garbo. So, kana bitong because of love, you learn to humble yourselves. Because of love, you learn to ask help from others. Second point, my dear brothers and sisters in Christ, ang baying dugay ra nga nangandoy og kanang kaaliman na matud pa sa ebanghelyo, nahulot na lang iyang kwarta. May adto na siya sa mga nakadaiyang mga doktor. Naiadto na siya sa mga matawag nato na mga potential people or person na pwedeng makatabang kaniya. Pero mao lagi na nga bisan pa ang unsa ka daghan imong kwarta kung kaning tawhana walay power and authority nga pag-aalimon ka, sayang og kuli gyapon ang tanan. Mao gini ang dako kay pahinumdom sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Bisan pa di ay og ang imuhang kwarta karon sa bangko billions, kung ang kinabuhi gani bawion na sa Ginoo, wala na gyud tay mabuhat. Kung ang kinabuhi gani kana bitawng dili na gyud mulungtad, bisan pagkigaan nato ang kwarta, dili na gyud siya enough na makapa prolong sa ato ang kinabuhi.
Nagipasabot kini mga igsoon that God is the owner of everything that we have, that we should offer it back to God. Mao na ang Ginoo ang naisol authority nga mubawi niini, kay siya man ang tag-iya niini, siya na po na katungod kung iya banin bawion or iyasang lugwayan ang maong kinabuhi. So mahigsod ko na ni Kristo kani nga kahimtang bitaw sa atong ebanghelyo karon. Kana bitawng gipakita lang gid bitaw kung unsa ang authority sa Ginoo, unsa ang iyang power, unsa ang iyang pagkasiya. Inubanan pa gyud sa pagtuo sa Romanhon, sa usa ka amahan o pagtuo sa usa ka nangando itawag ka ng kaaliman. Kana bitaw mga igsoon, kani unta ang pagtuo nga makuptan natong tanan isip mga magtutuo ni Kristo. Nga kung unsa man natong mga sakit karon, kung unsa man natong mga gipaghambing na mga balatian karon, kung unsa man ang ato ang mga gidaladala na mga diagnosis karon nga gikan sa doktor, atong iintrigo tanan sa Ginoo, atong ihalad gito kaniya, atong isalig gito kaniya, Lord. Mao ni ang resulta sa kuang lab test, mao ni ang resulta sa kuang check up, mao ni ang resulta sa kuang diagnosis sa kuha. Inubanan sa kuang human effort nga mubuhat pud ko sa kong part. Ano ko na nasulti mga igsoon, atong miaging kuan Sabado, para lang yun nga ma-check na ko ako ang health, no? Nagpa laboratory ko, lipid profile, sa kuang kuan, sa kong dugo, cholesterol, tanan. So, as usual, borag yapon nga, nagyapon yung mga tag-as good. Okay man ko ba nga, Lord, ako, naningkamot yapon ko nga mahimong normal ang ako ang mga lab result, lalo tungod po sa lifestyle, tungod po sa environment, tungod po sa mga gipangkaon, na usaon taman, na mupadayon yapon ko sa pagkontrol sa kagalingon, mupadayon yapon ko sa pag-workout ni ini. Pero sa tanan, isalid yapon ako di mo. Kana na bitaw mga igsoon, kana bitaw naapod na human participation sa atong kaaliman, at the same time to entrust everything to God. Kay kana bitaw mosalig ra kita sa tuang human effort, then wala tay pagsalig sa Dios, kulang na. Kana bitaw dapat ang imong human effort, ang imong pagpaningkamot, inubanan pa gid nimo sa imong pagtuo nga ang Dios moalim kanimo, ang Dios mohatag nimo kaaliman, perfect kay na mga igsoon. Mao na nga kani unta nga kahimtang na naa nato karon mga igsoon, usa ka dako nga paymangno kanato na dili nato sayangan ang pagtuo nga gihatag sa Ginoo kanato. Kay ang pagtuo magud mga igsoon, dili kini siya kanang sa in the part of human. Kana bitaw, it is Jesus himself, it is God himself unfold sa iyang pagka-Diyos. Mao ni ang gipakita sa Ginoo sa atong ebanghelyo karon. Nagipakita niya na bisan pa ang bata ang gideklara nga patay, pwede niyang buhion. Bisan pa ang sakit nga dugay na nga walay doktor o lantip kay nga tao nga giilaan ang lugar nga pwedeng makaayo, walay nakaayo. Only Jesus, only God himself has the sole authority nga mubuhi og patay ug mualim og mga bisan unsang mga sakit. Kita pod karon nga magtotoo ang mga sumusunod ni Kristo. We entrust everything to God. Na kung unsa man ang ato ang mga tambal na giinom, kung unsa man ang ato ang mga lifestyle nga gibuhat, atong intrigo sa Ginoo nga kini unta ang perfect. Kana bitang ubanan pud niya sa iyang grasya ug panalangin ba. Na kani bitaw ato ang gibuhat karon, subay kini sa unsay gusto niya nga ipabuhat nato. Na dili lang kita nga nagbuot-buot o dili lang kita kini nga mo'y atong gibuhat tungod kay naay nagsulti nato, kundi ang Ginoo mismo. Mao na kaning mga person in authority, mo kini sila ang mga instrumento o mga pinadala sa Dios aron na pagasultian kita kung unsay angay natong buhaton. Kani ato ang mga sakit, na mga doctors, mga competent, mga maayo, aron pahimangnuan ta kung usa angay buhaton para manormal ang ato ang mga cholesterol ba kaniyat, ato ang mga lab result niya,
naapod sa to ang part na dayon ang pag-response o pag-workout ni ini mga igsoon. Kaduhang punto mga igsoon, na kanami taong ang mga tao pud kaniadto ba? Kanami taong bisan pa og daghan na kay nabuhat, dili man ni first time gibuhat ni Jesus nga nakaayo og mga masakiton og kanang nagbuhi sa mga minatay. Ang mga tao bitaw kaniadto, mga bitaw nagyapon ang pagbugal-bugal, nagyapon ang pagduda, nagyapon ang dili jud totally pagsalig kang Jesus. Daghan pagyapon sila og mga question and confusion o maoy nakapahtugaw sa mga tao. Pero sa dihang gipakitaan sila og bag-ong milagro, ma-amaze na pud sila. Look at what if Jesus instructed them. Ayaw ka mo panugilo bisan kinsa. O gingan nga pakan-an ninyo ang bata. Sa to pa di ay bisan pa og kana ang tao giday no. Kana bitawng bisan pa og dili na to instrukan nga mustulti, pero kung sila nakasinati og mga extraordinary events silang kinabuhi, sila mismo ang musulti na niini. Kana bitawng gusto ni Jesus nga ang iyahang pagka-Dios dili bitaw kanang through kung unsa lang ang ilang nadunggan sa uban, kundi gusto ni Jesus nga ang ilang pagtuo ngadto sa Ginoo dili tungod kay naa siya mga milagro nga gibuhat, kundi mintuo sila tungod kay si Jesus mismo ang Dios. Bitaw gusto nila nga sila mismo ang magka-eyewitness sa mga binuhatan sa mga milagro nga gibuhat ni Jesus. Mga igsoon ni Kristo, bitawng kaning gibuhat ni Jesus bitaw nato na mga pag-alim o pagpuhi sa mga minatay. It is a perfect manifestation na gusto jud ipakita ni Jesus nga siya Dios. Nga sa iyang pagka-Dios, bitaw mutuo ta o o dili ta magduha-duha sa pagsalig kaniya. O pagingon diri nga pakan-an niyo ang bata. Lastly, eating is a sign of living. Mao na nga indras buhi ta, mukaon gid ta. Og mintras mukaon ta, we eat moderately, we eat healthy foods, and we eat what is prescribed na unsay dapat lang sa atong lawas. Hinaut pa unta nga sa ato ang pagkaon mga igsoon, we should be careful enough sa ato ang mga i-intake na mga foods kay tungod nowadays nagtuutang kani mga lamian nga foods mo makatabang kanato, pero some foods are toxic, some foods are unhealthy, which is no longer unnecessary to our sa to ang lawas. We learn to be choosy, and we learn to be selective, and we learn to bitawng kabalo pud ta nga mamili sa mga food nga makatabang sa tong lawas, dili lang tungod kay lami o ganang pleasant sa to ang taste bud, kundi kini makahatag og taas nga kinabuhi nato mga igsoon. So mga igsoon gud ni Kristo na nakita karon sa ikaduhang bulan sa tuig 2026, dali ra kay mga panahon no, pila ka adlaw na lang karon magsugod na po ang ato ang Lenten season. Hinaut po unta ato ang palaluman ng atong pagtuo, isip nagpanaw kita og padayon in this year 2026, dili ta nato sayangon ang mga panahon nga kita gialim sa Ginoo diha sa tuwa mga samaran nga kasing-kasing. Naaman tay mga kasinatian sa kinabuhi nga mao'y nakapasamad kanato, pero tugutan nato ang Ginoo nga mao'y moalim niini kay ato man gi-intrigo og gisalig ngadto kaniya tanan. Mga igsoon, dili na kong kutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Pula ng tao nga nangkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanumdaplin sa sapa, kansang andahon dili gayud malaya. Og timpo sa tingbunga, mohatag siya maayong mga bunga. Hinaut pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan, o sa ato ang gitinguha ang gingharian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon, ugma na usab uban sa pangama sa tong mahal nga birhen na si Santa Maria, nato gitawag dinhi sa misamisnon og birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless atong tanan.